Hi guys! So this is Randolph Vibes. Ka-perfect ba? Kamis ba ni na? Swerte ba niyo? Manitan mo. Walong mo na lang sud ni. Char lang. So, for today's video, atong i-prank si Momshie MELAI from Pinoy Big Brother and one of the regular hosts sa magandang mukha, magandang buhay. And ang iyamang pagkabalo is, last week, gikan ko Manila and wala mi nagkita kay nag-shoot day sila sa Boracay for the anniversary of Magandang Buhay. And plano nang na akong i-prank na ako siya ato nga time. So, karon nga nakauli na ko diri sa Jensen pero wa man siya kabalo nga nakauli na ko. Actually, wa po siya kabalo, wa na lang ko nag-inform nga na ako sa Manila ato kay busy ba jud sila maulaw ta, makadisturbo, my God. So, karon nakauli na ko pero ang akong i-checka sa iya is na ako sa Manila and then na-scam ko nung high ko sa ako ang gibook nga Airbnb room. Actually karon ako ana siyang gitextan sa akong pinakamahalon nga phone nga unsa orasa siya pwede tawagan. And ang iyang reply is ako lang tawag Randolph, sige go. My God, diba? Momshie MELAI na di basta-basta pero siya daw mo tawag. Diyos ko, kaulaw ba ani? So karon gahulat na lang ta sa iyang call. Ayan na guys, nagatawag ni si Ate MELAI. Hello. Hello. Hello, Ate Mels. Hello, Ate Mels. Oh, hello, hello. Madunggan ko ni mo? Oo, madungog na, Ate Mels. Oo. Pasensya na kayo. Kaya ko na sa ulas sa TV ko. Putol-putol imong tingog. Hala, Ate Mels, putol-putol imong tingog. Ay, kaya matunda ko ang Kadera, ako daw tawag. Hello, Ate Mels. Okay. Nungtan ako ni mo? Oo, okay na. Okay. Nagsaman to, Rando. Ate Mels, uy, ganyan. Nagulat ra jud ko nga ikaw mo tawag kay maulaw jud ko. Akong tawag kay kabalo ko busy jud kayo ka, Ginoo ko. Okay na po. Saman. Naan ako diri ron sa Manila. Oo niya? Unya, Ate Mels, na ako ron sa Will Tower. Unya na ako'y gibook ba nga Airbnb room. Unya, na-scam ko kay pag abot diri wala day ang unit, wala day daw to nga room. Naa siya existing pero wala day daw ang tag-iya ato katong naa sa app. Unya, pag search na ko sa app, wala na siya. So, bali-igo ra jud niya nga nakuha ang ako ang kwarta bitaw online. Ang Ate Mels, naara jud ko diri sa ilang lobby. Sukad ganiyang udto. Sige, alit diri. Ato sa tubig karon. Hala, as in. Sabay naman ta sa balay. Asa day karon, Ate Mels? Sabi diri mag-live video karon. As in, hala, naa mo sa PBB karon, my God. Wala, nakadisturbo ko, kaulang. Ayaw pagka-ulag-ulag sa distingan ka. Kaya kita uban. Magkuhan ka, ayaw ka-ulag kasi para magtinabangan kita. Alin na. Hala, Tim. Tapos, ngatag na ko ang number ni Ricabol sa imong effect. Pagkaroon. Hala, tinuod, Ate Mels. Hala, kaulaw ba, ani? Ayaw ka-ulag din na. Magkita na maulaw sa tukalaw. Hala. Ate Mels, bitaw ka ng bisan makasulod lang ko sa inyong gate, Ate Mels. Bahalag di na sa inyong balay. Pero sa Ricabol ay. Sund ugma na. At lalaki pa na kayo magtingan. Ano ka kung po kay ka? Hala niya, Ate Mels. Hala, nagpabaga na jud ko anig nang ba. Unya ugma, pwede po ko makahiram sa imo ha kanang bisan pang plate lang jud kay pagkagabi pa man ako na makuha akong TF kay naman ko guesting sa diri lang QC. Walay problema. Isulti na ko kung sino kailangan. Pinaakot rin pa pang imo. Lagi nag-text ka kakuha. Hala, Ate Mels, makahinak jud ko. Hala, sige. Hala, murag nag-live na ba? Hilak na lang. At sa mga na po, hilak mo din ka. Hala, Ate Mels.
Timas, napadyo kayo yung last na lang. Oo, sama. Giprank lang ba yati ka? Hindi bang ka mo? Ano ba? Yes, prank lang ni. Kay dagan kay nag-request sa ako, ah. Ano ba na kung saan ka dito sa Manila? Hala, Timelay, grabe na. Unsa naman ko ikabutan ni mo. Uy, like pa Uy, doon. bukutan niya. Uy, bukutan. Hindi ko ba napalay ko? Kita na mo na. Hala, dapat wa na ko niyo mo ginapansin. Naulaw pa dyan ko ganyan. Kay nag-reply ka, ikaw mo tawag. My God. Hindi, kaya ko na naman kay Sukray ko kapito. Kasi ko katawag na. Ba? Yes, Timels, prank lang ni. Uy, Diyos ko, nakadisturbo ko. Sorry, kaayo. Daghan lang dyan kay nag-request. Uli kung kita gusto mo sa mga uban pa kasi at wala kong tinuod at doon hindi kinag-live si Karon. Ala. Hindi kong tinuod. Sa pag tinuod magiging mo ginawa na ka sa Jinsan ron. Oo, nakauli na ko gikan kog Manila. Pero naa daw mo sa Boracay. Nag-shoot daw mo for Magandang Buhay Anniversary. Mo gani na kung kabalo na karandom ka na mo text ako or text pa na ko matupag pag hindi ikaw ning reply ni text na. Logi, okay ra. Uy, Ate Mel, sorry kaayo ha. Nag-disturbo ko. Salamat kaayo. Ay, pag sorry na. Hala ko, Diyos ko. Napakay na din ante. Okay, kay Ate Rica ko nag-communicate last, ano lang, bago lang ko nakauli, mga 2 days ago. Oo, sa iya lang ko nag-communicate. Kay kabalo, jud ko nga busy ka. Kabalo, jud ka ana, nga mataha, jud kay ko sa imuha, Diyos ko. Eh kata kita. Diyos ko, pag hi na sa kong vlog, Timels, hi, ka-perfect ba? Hi sa mga perfect ba? Marag ko na. Pero laptop tutukod sa dama. Kung na ako mangailangan kinala ko din, okay? Uy, char lang, jud, uy, Diyos ko, salamat kay Timels. Sorry kay sa disturbo, thank you. Yati mo ng dato, uy, ginoo ko, waji pagkadato. Sige, salamat. Ay, salamat rin sa ingat ha. Oo. Sige, bye. Okay, bye. So, to guys. Successful atong prank kay Ate Melay. Kay Momshie MELAI. So, nagulat dyan ko sa iya nga mo tawag. Di ko mag-una-unag tawag sa ikay. Kabalo ko busy niya. Karong nag-live pa dyan sila sa PBB. Like, ni-insert lang dyan siya tawag sa ko. Okay, marag commercial pa ata. So, grabe, my God. Ganyan, actually, marag katulog ko. Nagay ko kay matulog na unta ko niya. Naabot na po sa point nga kanang marag nakaplano na ko nga ako na lang dyan mo tawag sa iya. Pero dili dyan gihapon ko kay syempre kay kung ugma pa na ako basig di na mo tuo siya sa akong story nga ani ana didto na scam ko nung hay ko. So mao to, thank you so much for watching and ayan na kita ninyo kung unsa jud ka maayo si Momshie MELAI. Na prank jud nato siya. So daghang salamat sa pagtan-aw. See you sa sunod nato nga video. Ka perfect ba?